Ano pala guys? Scatter. Ano sa imong dula rek? Candy Crush. Candy Crush kaysa imong crush. Si Jono. Juno kaysa asa man ron. Jono Mars. Juno Mars. Kaabin may crush ni Abin kasi kuan. Si Daday. Daday mo kuno bin no. Dili ko. Kaya nga naman. Kasi si Ikang mo to ano si Ikang. Dili ko. Ay wala kin sa iya ha. Kato anak ni Matoy, sap-sap. Hello, wow. Boy man to. Di pa kana. Bayot ka tumboy siya. Hindi ko. Di ka masugot Ben. Susumbagay pa mo. Do, sumbagay ka na sila rek. Wala, ayok, sakit na. Bayi biya rek na. Bayi na, masakitan siya. Mis kag tumboy-tumboy gyap bayi gyapon siya rek sa. Bayi. Handok lang to. Scared man to. Scared mo kana rek, scared. Scared man to. Scared. Wala pa sa scared. Talawan.